Diretso palit lagi. Grabe na ang pagka-disgrasya ko ro. Marag nakaot siya sa gutter. Ako lagi niya mag kuan siguro rin siya nang Nangisog ko ro ng kuha na nawag ng pulis na. pagpanaw siguro ng kuan ba. May nilagyan ko na nung mibling ko na ko mulikor sa kalit. Isam ni dire pos pakilid no? Siguro na mo Pakilid, pakilid man daw eh. Luyas motor ka di ang kontra kay lamado. Ang motor oh, luoy na piit ra sa gutter. Traffic eh. Lah, na may ambulansya, marunong traffic siguro na. No. Napasok gid siya sa kuan. Pero pit siya sa daplin gid. Sigaro. Gas eh, mo ni kontra lamado. Ah, pakilid eh, barangay pakilid. Ano respondi na? Nag-respondi. Sibat siguro ng Luoy de kayo ang nagmotor.